iyang mga gipang istorya nga igo ra siyang gisugo nga ipabaligya ang cellphone nga gipanag iya ni Riami Tukmo kinsa gipatay o gisulod og karton o gilabay daplin sa kalsada diha sa barangay Tisa, mga kabombo. Matod pa ni Simeon Cabotero alias Cabro nga si Roberto Gabison maoy ni patay ni Riami Tukmo pinaagi sa pagtuok sa biktima. Kita kuno siya nga iya nga gituok ni Roberto si Riami Tukmo, mga kabombo. Matod pa ni Simeon nga kininiang nga si Roberto mao kuno'y uyab ni Riami Tukmo. Uyab daw kuno sila, mga kabombo. Mutuo mo? Mutuo ba mo nga kining si Roberto og si Riami Tukmo uyab? Si Riami 19 anyos, batanon pa. Si Roberto 40 kapin ang edad, tiguang na, way kwarta, pobre, gibuhi ras yang asawa. Nga si Roberto way cellphone, kay ang cellphone hagbay rang na prenda. Yung saan pagkontak ni Roberto ni Riami nga si Roberto wa may say cellphone. O na pangutana, motuo kaha mo aning istorya ni Simeon, mga kabombo. Human gipatay si Riami, matud pa gisugo kuno siya ni Roberto nga ipabaligya ang cellphone, mga kabombo. Tinuod kaha ang gisulti ni Simeon nga gisugo siyang Roberto nga ibaligya ang cellphone, or basig nagpataka lang siya og toro para maluwas siya sayang kaugalingon, mga kabombo. Nagduda man ko aning Simeon sa iyang mga istorya kay usab-usab man iyang tinubagan. Muramaga wala nag-istorya sa tinuod, mga kabombo. Gipangutana sa reporter sa Bombo Radio Cebu, Bombo Jason, kung si kinsa man na si Insik, ang tubag ni Jason, kinsa ganito sir? Nilingiw pa siya skilid, kinsa ganito sir? Tiyaw mo na. Nganong nilingi man siya skilid daw sa wa siya ka hibaw unsay ang itubag. Kaya ang tapad ni Simeon na ay pulis. Gi-interview, wa makita sa kamera ang pulis, gipangutana, kinsa man ni si Insik sir? Kay gipangutana naman siya, din man katong cellphone, ingon siya nga, gisugo ra man ko ato ni Kwan Insik. Kinsa Insik? Ang tubag ni Simeon mao ni, kinsa ganito sir? Nilingi siya sa yang tapad ga pulis, kinsa ganito sir? Kinsa ganito sir? Matod pa ni Simeon ha, kinsa ganito sir? Mura sa guwa masayod kung unsay ang itubag, mga kabombo. Samtang sa habig usab sa gitudlo nga suspect nga si Roberto Gabison, matod pa niya nga wala siya nakailan ni Riami Tukmo. Tinuod mamaligya siya shabu apan wala siya kailan ni Riami o wa siya kalambigita sa pagpatay ni Riami. Matod pa niya gidako pa siya dito sa pulis sa ilaha. Nagtuo siya ngayang kaso related sa drugs kay involved siya sa una apan sa pagkaon sa Asia na ano gipasanginlan nga nipatay ni Riami, mga kabombo. Matod pa ni Roberto nga nagpataka lagpasangil si Simeon. Onya wala pud siya nagsugo ni Simeon nga mamaligya og cellphone, mga kabombo. Ingon siya nga, pobre in town ko sir. Gibuhi ra ko sa kong asawa. Walay mo patol nako nga babay nga batanon, pobre ko. Gibuhi ra ko sa kong asawa. Walay mo patol nako nga babay nga batanon, kay wa ko'y kwarta. Matod pa ni Roberto, mga kabombo. Ingon siya, naa siya ay cellphone pero iyang giprenda. Sa wala pa nang patay-patay nga nahitabo, hagbay ra kuno nga giprinda niya iyang cellphone sa wala pa nang patay-patay nga nahitabo. Gi-challenge niya mga pulis, sige, tanawa akong cellphone. Tuwa sa phone shop sa Pag-asa sa Barangay Guadalupe. Tanawa dito akong cellphone. Naabatoy conversation nga chat sa mga babae. Unya, wala man di ay ni cellphone si Roberto. Unsaon niya pagkontak nga tos babae nga si Riami, nga si Roberto wa man say cellphone. Mo na nga sa mga pulis nga naminaw karon, hilabi na sa nag-imbestigar ani maong kasuha, ayaw mo dito kalawat sa gisulti ni Simeon. Palaw mi pagyud ang investigasyon. Tanawa ang body language ni Simeon. Tanawa ang body language ni Roberto kung kinsay nagsultis tinuod. Ngano man tong diri ni Simeon na samad man to. Unya Simeon pangutanon, hilom kayo. Murag dunay ilaga kadagandagan sa dughan.
Pero ang gipasanginlan nga suspect ng kisi-kisi, normal na nga reaksyon sa usa ka tawo nga pasanginlan sa butang nga wa niya buhata. Ingon ni Roberto, yata na mataoy, ako ay pasanginlan. Tiaw mo na, namalikas pa. Ha? Mao ba tayo ako may pasanginlan noon? Oh, sumpay. Onya, samtang sa habig usab sa silingan ni Simeon og si Roberto. Silingan ni sila, walking distance sa tingali ang balay. Onya, matapak ni Simeon bago pa rin naabot yang anang lugara. Bago ni nila nga silingan. Onya, na-record nga nangawat ni. Kay bawo ko nung ginikanan ani Simeon na si Simeon kawatan. Unsa may credibility inyo makuha ani Simeon nga kawatan man ni bataa? Oh, paminawa si Camille Rago. Actually, daghan ang nisulti nga di sila katuo nga si Roberto ang nagpatay sa biktima. Kay kailas lang Roberto wala laglaag ni. Nara permis tugkaran, nara permis lang balay. Di ni mula ka og layo mga kabombo. Unya wa po ni kwarta ning tawhana. Kani noon si Simeon nagtuos lang nga dool-dool sa posibilidad nga si Simeon ang nipatay kay ultimo iyang asawa buntis gikulata. Apan sa kadaghan nga mga silingan osada ang isog nga miatubang sa kamera si Camille Rago. Paminawa si Camille Rago mga kabombo ha atong gibabati kanina. Inyo mo to nabati si Camille Rago kagalina. Nga niingon siya nga sir, di mi makatuo nga si Roberto ang nipatay sir kay kining tawhana nara permis sila wa mi lakaw-lakaw. No. Unya kay no si Simeon, gibiyaan ni siyang asawa kay kusog mangulata, bisag buntis mangulata. Oh. Mauto pa ni Camille Rago nga di siya makatuo si Roberto mao nagpatay sa biktima nga si Riami Tokmo. Tungod kay dili man maglakaw-lakaw ang suspect nara permi sa ilang balay. Inyo ni nadugog kaganiha sa voice clip nga atong gi-play gikan mismo sa bakba ni Camille Rago silingan sa gitumbog ka suspect. Matod pa ni Rago makabombo nga kaninoon si Simeon alias Cabro, mo na iyang alias sa kuan, ilang barangay alias Cabro, maoy posible nga makabuhat sa krimen. Kay sa ilang lugar na ay record daghang history o daghang kawat nga record ani ni ang Cabro, Simeon ang mga kabombo. Dunay ka record nga nangawat. Unya gani ang asawa ni Simeon wa nakagwanta kay pirmi makatilaw sa kinomo bisag buntis kulatahon mga kabombo. Matod pa ni Camille Rago kining silingan sa duha sa dihang gidakop ni Simeon alias Cabro. Pag-agis mga pulis gipusasan si Cabro niagi sa daghang mga tao sa kalsada. Kini des Roberto Gabiso ni Kansaw day ni Kansaw siya. Ang iyang Kansaw mao ni da, resulta na! Labot man! Mao ko na'y tono. Madungog man sa atong voice clip kaganiha. Nga ito gipabati ninyo mga kabombo. Nga niingon ang maong gitumbok nga suspect sa dihang gidakop si Simeon. Da! Resulta na! Manghilabot man! Tiaw mo na. Ni Kansaw pa man gani mga kabombo. Oh. Ingon si Roberto, di mi amigo anang tawahan na, uy, kay bawo ko nga nagpuyo sila diri. Bago na namuyo diri pero dili mi ingon kaila, di mi amigo ang bataa. Mao to pang Roberto. Unya ingon si Camille Rago, kung si Roberto pa ang nipatay, mudagan unta siya sa dihang naabot ang pulis. Kung si Roberto pa ang nipatay, mutago na unta to siya sa dihang gidakop sa mga pulis si Simeon. Good observation. Tinuod. Sakto nga observation sa babae nga ilang silingan. Kung ako mo ay pasanginlan nga nipatay, unya nadakpan ang tao nga akong gisugo sa pagpabaligya sa cellphone, mutago ko. Mo gid akong buhaton, mutago ko, muli ko sa probinsya, mutago ko. Nindot kay nga obserbasyon sa babae. Sir, dili ko mutuo sir nga si Roberto ang nagpatay. Kay kung si Roberto pa ang nagpatay, sir, mutago unta siya pag-abot sa pulis, pag-agi sa pulis, pagdakop sa mga pulis si Simeon, niagi ba si Simeon sa mong tugkaran, sa mong lugar. Ni Kansaw pa ang suspect, kining gitumbog ka suspect nga si Roberto. Da! Resulta na! Nangilabot man! Tiaw mo na. Good observation. Kay kung ako mo'y suspect, nya si Simeon mo'y akong gisugo, ibaligya ng cellphone sa babae nga akong gipatay, mutago ko makuyawan na kuhan ang madakpan ko, mutago ko. Pero nganong wala man mutago si Roberto. Matod pa sa
silingan kay inosente kuno mga kabombo. Managi-encourage nako ang mga pulis nga naminaw karon. Ayaw mo ditso og tuo sa gihatag nga impormasyon ni Simeon. Palapdan pa ang investigasyon, palawman pa pagpagmayo, no nonsense investigation. Kaya ako nagtuo ko, nagduda ko nga kini Simeon dili something ni. Basin giluwas din niya iyang kaugalingon, nagpataka lang nagtudlo mga kabombo. Lisod ra ba nang pasanginan ka sa sala nga wa nimo buhata. Yung mapriso ka, madugta kag dugay espresuan unya, di ay ikaw mo inhimos krimen. Oh. Mautoy pa ni Camille Rago, dili ko mo tuo sir nga uyab si Insik Roberto Gabison aka Insik. Di ko mo tuo nga uyab sila ni Ria Mitokmo. Si Insik, si Roberto, nara permis lambalay, nara diri sa among tugkaran, magduwa-duwa diri og kuan. Unsa toy duwaon. Unya, wa po na'y kwarta tawhana. Unya, og batanon ka. Mukagat ka kag minyo, tiguwang pagyod, nya way kwarta, ang tubag dili, uy. Og naa magani, batanon nga gwapa, nga gusto mahimong kabit, atos mga dato, bahalag tiguwang, bahalag minyo, basta dato, importante na kwarta because money talks na mga kabombo. Pero pobre, tiguwang, minyo, uy, walay mo daginot, di mo batanon nga babae, uy. Walay maibog ni mo batanon nga babae kung tiguwang, pobre, o nya, minyo. Pero kung dato, bisag bati pagnaong, bisag tiguwang, ha? Basta nalay kwarta, na ay uban babae magpakabit mga kabombo. Oh. Matod pa ang mga silingan ni Simeon kaila kayo niya. Mga tao kuno silang lugar na kaila nga si Simeon kuno hilabtanon, laktod pagkaistorya kawatan. Oh. So, diha dapita, laktod pagkaistorya, walay credibility kining si Simeon nga maoy nagbaligya sa cellphone sa babae nga gipatay. Unsa may kredibilidad nga imong makuha anang Simeon nga una lugar kawatan ning tawhana, mangulata og babae, iyang asawa buntis gikulata. So naa siya history nga managmal sa babae mga kabombo. Gani gi-interview si Simeon sa Bombo Radio reporter nga si Bombo Jason. Pangutana, "Sir, mosuyop ka sir o dili?" Ang tubag ni Simeon, "Dili ko mosuyop sir. Dili ko mosuyop." Apan sa dihang gi-interview si Simeon sa lain nga media outlet, gi-interview si Simeon sa lain nga reporter, sa lain nga planeta, ang tubag ni Simeon, "O sir, mosoyop ko panagsa." Diha lang dapita ang istorya sud gawas, unsay credibility nga inyo makuha aning Simeon nga iyang istorya sud gawas mga kabombo. Gi-interview ni Bombo Jason, ingon si Bombo Jason, "Sir, mosoyop ka or dili?" Ang tubag ni Simeon, "Dili, sir." Ha? Tubag niya, "Dili, sir." Sa diyang gi-interview sa lain nga reporter, sa lain nga estasyon, sa lain nga planeta, pangutana, "Sir, adi ka, sir, mosoyop ka, sir?" Ang tubag ni Simeon, "Soyop ko, sir, panagsa." Atia mo na. Mosoyop og panagsa. Pero sa diyang gi-interview sa Bombo Radio Cebu, ningon nga, "Di ko mosoyop, sir." Bakakon si Simeon, bakakon, kawatan. Unsay credibility niyo makuha, ana? Sa usa ka tawo nga bakakon unya kawatan. Sumpay, nganong naay samad, presko pagkaayo ang iyang samad ilaw sa mata. Di napita Kita mo tong picture ang circulate, nga gi-circulate sa mga PNP, sa tong kapulisan. Sa dihang gibaligya niya ang cellphone sa biktima nga namatay, naa siya samad, di napita. Oh. Nganong nagpatupi man siya dayon? Nganong wala siya mo surrender sa mga pulis? Kung limpyo iyang konsensya, ang logic niya simple kayo, mo presentar siya sa iyang kaugalingon sa pulis para limpyuhan niya iyang pangan nga, "Sir, gisugo ra ko ato sir ha, katong nga cellphone akong gibaligya sa biktima gipatay, gisugo ra ko ato." Wala siya mo surrender. Wala niya gipresentar iyang kaugalingon sa PNP. Nagpaabot pa siya dakpon, nagpaabot pa siya idampot silang balay mga kabombo. Unya ngano nagpatupi man ka? Nagpa-disguise ka, para di ka mailhan? Ngano nagpausab ka sa imong hitsura? Ngano nagpatupik ka dayon? Uy, Simeon, sa diyan ni-circulate imong picture sa social media, sa Facebook. Di ko mo tuo nga kining tawhana, wa siya kita siyang naong sa Facebook. Dili ko mo tuo. Kapas pa sa internet karon, kapas pa sa kanini ang Facebook o sa ka-post upload daghang makakita,
gipang share na sa mga media outlet, dili ko mutuo nga kini si Simeon wa sa kabalo nga gipangita siya sa pulis. Di ko mutuo ana. Dako akong pagtuo nga kabalo siya nga gipangita siya sa mga pulis, mao siguro nga nagpatupi siya dayon. Ha? Mao siguro nga nagpatupi siya dayon. Unya nganong wa siya mo surrender sa pulis mga kabombo? Laktod pagkaistorya, dunay lama sa pagduda ang mga testimonya ni Simeon batok ni Roberto Gabeson. O na nga, kung si kinsa ni mga pulis nag-imbestigar, i-challenge ta mo, palawmi pa ang investigasyon. Dapat lalom yun, lalom. Dili kay unsa ihungit ka, on punta sa informasyon. Prangka pag-istorya, unsa may kredibilidad ngayon mo makuha sa usa ka tawo nga kawatan. Kawatan guna, hilabtanon, kay balo na unsa itubag. Ilan lang gi-advance daan ng pangunahon na, kung mga what if masakpan ko sa ako itubag. Iyon na siya. Di ba? Nga nagutaw wa siya mo surrender sa PNP, nga gipangita na siya, i-presenta ra to iya ikagulingon. Sir, ako tong kwan sir, naa sa Facebook sir, nga nag-circulate nga picture sir, niya, ako tong namaligya og cellphone sir, nga gisugo ra ko ato sir. Ingon ana unta to. Ano nasama to yan diri? Sa yung picture. O sa atong video, murag nauga-uga na ang samad. Ayan samad diri mag niuga na. Murag nagnikugan mga kabombo. Kita mo sa video, nga atong i-play kaganiha. Mao na siya diha. Yang normal na sa usa ka tawo nga kung imong pasangilan nga di gid mo kuan muangkon na kabombo. Yang tanawa sa gi pangutana, si ana kayo, way lihok-lihok nya kalma kayo, murag dunay ilaga gadagandagan siyang dughan. Kalmar kay good, way lihok-lihok. Pero normal lang nga reaksyon sa usa ka tawo nga pasangilan kas butang nga wa nimo buhata, magkisi-kisi gyud ka. Tanawa to reaksyon ni Roberto. Yata bataoy ako pasangilan noon, di ba kanang suko siya ba? Suko siya sa tao makabombo nga ni pasangil niya, normal na sa reaksyon sa usa ka tawo nga pasangilan nga wa niya buhata. Makadiscuss pa kung igun-ani makabombo kay wa pa ba na file sa korte ang kaso. Gawas ko na file na sa korte ang kaso, di na ako makadiscuss sa merit sa kaso kay masabjudice man taan ni. Pero para kanako, na makak si Simeon Cabotero sa mga pulis nang imbestigar ani, palab mi pagmaayo. Ato sa